Ho. Hello, hello mga palangga. Kumusta kamo tanan? First snow of the year. Tanawan ninyo diri mga palangga sa palibot namon. Snow na gid. Ara, snow. Ara mga palangga ang snow subong. Vertical lamig diri sa amon. So mo ina ang snow diri. Tanawan nyo. Malakad ako sa garden ko kay manguha ako sang gulay nga nabilin didto. So kumusta kamo tanan dira mga palangga, naga snow diri sa amon subong. It's cold. Hello Jackie. Good morning good morning, good afternoon gali na. I need to wear my gloves. It's so cold over here. Nalupad ang ako na ginakapta. No. Don't go away from me. Teddy, where are you? Oh, Teddy is playing in the snow now. Tanawan yung mga palangga. Perting lamiga. Hold on, I need to wear my gloves. Oh, lordy. Yeah, it's snowing here. Perting kalamig, I have to wear my... hello mga palangga. Kumusta kamo tanan dira? Butang ko ning papel ko dire. So, hello. See the snow over here? Mahampang ako sa snow mga palangga. Oh lordy. Nagalubong sa angkwan ko ba? Hindi ko ni butang ang akon nga anuman. Hold on, mangita pa ako sang hapinan ko sang akon nga there you go. Ang cellphone kay nagalubong sa snow. Pakita ko sa inyo ang snow mga palangga. Tanawan nyo perting lamiga. There you go. Wala na ang green diri sa amon nga likod. Oh Lord, napuno na sang snow ang akon. Hello Emily. Hello Langga. It's really snowing over here now. Snow na gid. Ilang kay uhon ko ang akon nga phone. Nagakuan sang ano. Oh Lordy. Hara. Hello Migs, kumusta dira Migs? Naga-snow na gid diri sa amon ang cellphone ko nagano. Nan, tanawan ninyo ang lamig diri makanta bala ko sang winter ko nga kanta. Winter's here now, get your coats, get your scarves. Have you made a snowman? Socks and boots, woolly gloves. Winter's here now. Shorter days, longer nights. Plants and trees stop growing when it's cold and snowing. Stars and bright, chilly nights. Winter's here now. Rain and ice, windy storms. Animals are sleeping underground and keeping safe and warm. Winter's here now. Get your coats. Tamo snow mga palangga ba? Get your coats. Get your scarves. Have you made a snowman? Socks and boots. Nagabos na ko. Woolly gloves. Winter's here now. Shorter days, longer nights. Plants and trees stop growing when it's cold and snowing. Stars and bright, chilly nights. Winter's here now. Rain and ice. Naku, kakita ba? Windy storms. Animals are sleeping underground and keeping safe and warm. La la la. Teddy, come over here, baby. My dog. La hello mga palangga. La Winter's here now. Get your coats. Have
Have you made a snowman? Have you made a snowman? Socks and boots, woolly gloves. Okay, malagaw-lagaw ako sa inyo mga palangga. Hay, lagaw ta ka mo dali kay check ako sang gulay ko dire. Hinay la ako dire basi danlog ako dire. Oh my lord. Damo snow. Hinay-hinay. Oh, lordy. Kakurulba manaog sa hagdan kataas ni amon hagdan dire mga palangga. Hello Jackie. Manaog ako kay malakat ako to sa garden kay tanawon ko. May ara abigin kavera ni kano ang amon nga garden. So may ara lang gyapon ako nga gulay. I gonna get some of them. Ara na nakapanaog na ako. At least hindi pa madanlog ang snow mga palangga. Whew! I really covered myself mga palangga. Winter's here now, winter's here now, coats and gloves, daddy! Tanawan nyo mga palangga, damdamo sang snow. First day, nag-snow, kagabi pa ini nag-snow, tanawan yung palibot namon dire. Oh, wow, it's cold. What are you doing? Are you eating the snow now, daddy? Parang ado ko hello mga palangga. Hello Emily. There you go. No, don't eat that. What are you eating? Okay, malakat ako dali sa akon nga greenhouse. Kuno, may gulay pa ako nabilin dali. So, I'm gonna get some of them para isudan ko or kaunon ko karon. Kaya naman, oh, shoo. Awan yung mga palangga, oh. Ventures here. Ang garden ko, natabunan na sang snow. May ara ako nga. Arang garden namon ang katunga gintabunan ni kano. Ara siya oh. Natabunan masulod ako dire sa amon garden. Kay daw lamig na gid ba oh. Kita nyo wala nang amon nga mga kapitbahay namon. So mga bukid natabunan na sang snow dire. Damo lang snow dire subong sa amon. Hello Emily. Hello palangga. Kumusta ka mo sa London? Mayara makamo snow dira. O hindi na mag-ano ni ako na phone kay may gloves ako. Hello, masahong ko mga pangalan ninyo la. Hello Marivic, Palangga, good afternoon. Ano oras na sa inyo? Divine Natividad. Hello Palangga, shout out dira sa imo. O tanawan niyang snow, malamig. Pwede daw nami. Uy, saot, balagi na saot ko lang ng lamig. Winter's here now, winter's here now, coats and gloves, coats and gloves. Alright, sino pa ni Dere Naomi, hello palangga. Yeah, snow na gid, oh, tanawan nyo. Wala, kay mahampang ako sa snow. Kay ano na ha, o ara, ay ginoo ko, nag-ano ba, perti kadamol gid sang snow. Dali lang kay buin-buinan taning ano dali oh. Kita nyo yung snow oh. Snow everywhere. There you go. Winter's here now. Winter's here. Daddy, where are you going? Lipay ang akon nga ido. Oh, lordy. Oh, tanawan nyo mga palangga. Snow. Mahima ko karon snowman. La la la. La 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 la. Nagadanlog ang cellphone ko ba? Hindi magtindog ba sa snow? La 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 la. Lordy. Hello mga palangga. Pudlay mag-uyat sang akon nga cellphone kami ara ko gloves kita nyo. May gloves kay kung hindi ka mag-gloves, swerte ka lamig ang snow. So, may na yung snow namon, first snow namon dire sa Tennessee, mga palangga. Hello sa inyo tanan. Kailang kay kanang kang cellphone ko, hindi ko kung ano. Alright. May Sheila, Haliares, palangga. Hello. Sino pa ni dire? Crystalline Celestial. Hello, palangga. Oh Lord, Neil Jen Pandoy. Dalawang takadala sang snow sa Saudi. Pwede, gitana. Kung pwede lang, may magic ako. Pwede ko na dalawang snow sa inyo. Pwede nga, hindi ako mag-gloves. Alright, so masulod. Anay ko din mga palangga sa amon na garden. Kay manguha ako sang gamay nga gulay. Kung may gulay pa, diri bilin ba? Sarado, gini ka no. Di na ako sinagi man.
Ginano niya. I don't know where I gonna pass to this. Kaya ginsaraduhan niya gid ang amon nga garden. I wanna get inside. Oh lordy. Madanlog. Hindi ako maagis ni man. Daddy, what are you doing there? Oh, tanawan yung ido ko. Nalipay ang ido ko. Ginoo ko ma. Hinay lang ko mga plangga. Kaya daw ba slide ako sa snow ba? Snow, gijalin pa ni kagabi nga snow. Dari namon ba? Oh, tanawan niyo si Teddy, oh. He's enjoying the snow. Come on, Teddy. You want to get inside over there? Hold on. I don't know how to open this, Teddy. Let's see. Your dad closed this one. Okay, kag sarado yan sa amon na garden. I don't know where I gonna... Ano ni pag-agi ko, man? Oh, lordy. Dali lang kay kwaong ta, Ted. Hold on, Teddy. I don't know how to get inside with this over here. Wala man niya alag. Hari. Butangan niya gid sang tukod ang amon na garden. Hold on, Ted. May heater ko na di. La. Nasulod ako diri sa garden amon mga palangga. Kaya makuha ako sang gulay. Hold on, Ted. There you go. Oh, lordy. Bilay magsulod. Nara na. Kaya ako diri sulod mga palangga sa amon na garden. Ay, gamay pa ko itong gulay na bilin eh. Kay tanuman namon liwat na dere. Araw may heater siya. Thank you. Tao na buhin-buhinan ng kalamig ba. Ay mga pichay abi ako pangwaong ko dere oh, nagdalag ko na oh, ang kale ko mo man. Tanawan nyo may heater dere sa amon, 60 degrees inside here of our greenhouse. Ako damo pa sang akon mga spinach dito. Kwaong ko. Oh Lord. Ari na ako dito sa sulod sang amon nga nga garden. So may ara ako nga mga bok choy oh. Pangwaon ko ni siya mga palangga. May spinach pa ako dito. Pangwaon ko anay niyang gabi ko nalaya na gid ba. Kay tanuman namon na siya diri liwat at tanawan niya may mga spinach pa ako kag mga diri oh. Oh may ara pa gani ko labanos oh. Nan. Hello langga, dali lang kay maano ako. Manguha ako sang amon nga pangwaon ko anay ning spinach, tanawan niyo spinach oh. Buhi pa siya. Sumasalad ako sini karon. Oh, ayan. Nami ni karon nga kwan. May gulay pa ako bisa nagasnaw diri sa sulod sang amon nga. Oh Lord. Nan la Mango ako sang spinach ko mga palangga kay sudan ko. Ibutang ko sa noodles namin ni siya. Tanawan nyo, tambok pang spinach ko. May nabilin pa ako nga gulay. Pero tanuman ko lang ni siya gyapon. Lamig ang mga gulay ba. Damo na siya oh. Pila lang ko kadlaw. Wala ka ko. May labanos pa ganit ko mga palangga. May labanos ko nagbuhi pa oh. So may gulay pa ako bisa nagasnow. Ara ang mga gulay ko mga palangga. Pangwaon ko ini siya. Kay para may ara ako nga ibutang karon sa akon nga maprito. Ako karon sa ang tilapia. Hello, Jeanette Sanico. Ate Jeanette. Hello, gapangwa ako di sang spinach sa sulod. Kita nyo ni palibot. Ara ginlimpihan na ni kano ang garden bed. Kay tanuman namon liwat. Kay mabuhi man ang gapon. You need to wait there, Teddy. You cannot get inside over here. Damo pa ko kale, Kalabilin nga kale, may mga ara pa ako nga bok choy nabilin. Pangwaan ko ning spinach ko kay kuan ang nga dahon. Kita nyo? Spinach. Namin tining spinach paborito ko ni siya. Kinakisa maluto na ako sang chicken noodles. Ibutang ko ni siya. Organic. Kaysa gina stir fry ko lang sa olive oil. Kaysa butangan garlic. Onions. So may ara pa ako nga bilin oh. Peas. I think those are peas na may peas pa ako dila mga palangga. Ngaon ko. So amoy na mga palangga, may ara man kami nga mga itlog diri. So pinangabuhi nga pinigado, but then healthy nga pagpangabuhi. Damo kami itlog, damo kami manok. May mga gulay pa ako bisan winter. So ang obrahon namon sini ara pangwaon ko pa ining mga pichay ko mga palangga oh.
May pichay pa ko, oh. Tanawan nyo. Pangaon ko ni siya. Kay stir fry ko karon. Tapos may pinirito ako nga tilapia. Para, mga pichay ko, mga palangga. May mga pichay pa ako. So, pangaon ko ini siya kay isudan ko karon. Paris ang tilapia ko nga pinirito or paksiw karon. Hindi ko lang pagpangwaon tanan kay ang iban gagmay pa. So, biskan winter, may ara ako nga mga cold nga mga vegetables, mga palangga. Hello, Jane! Alright, ano pang pangaon ko ring kale. May mga kale pa ako din na nabilin. No? Dalag ko ng iyang mga dahon. No? Kale. Biskan pilang bato na lang nibilin. But then, sumananom pa ko damo. Pag matapos na ni siya limpyo, diri liwat. Kalimpyuhan pa ni siya ni Kano. Ara, may mga kales pa ako. Oh. Nan, kales. Pangwaan ko man ining kales ko mga palangga. So, update nyo lang ako habang nagapangwa ako sang kale. Kay himuon ko ni siya nga salad. Butangan sang dried cranberries, pineapple slices, tapos olive oil, lemon. Namit ni siya nga salad, purple kale ini siya, oh. Tanawan nyo, purple kale. Malamig ang iya dahon ba? Mahimo ako sang sang salad ko. Na kale. Kaya siya kauntat ka pang dahon. Bisan gamay lang pero adlaw-adlaw bastante na ako sini. Ara. Para ng gulay ko mga palangga. Tama na gulay ko. Sana nakakalan, sobra pagani. Ara, may ara ng kukil, may ara pagani ko labanos, nabuhi ng labanos. Mananom pa ko diliwat pag magtapos ng snow. Pero hindi man na siya diri maano. So, maning ginobra ni Kano. Kita nyo mga palangga. Na tabunan, ginimpihan niya ng mga garden beds. Kay tanaman namon sang mga nga vegetables. Mga para panglamig. Hello, Dansky, Cordero, hello palangga. Kapangwa ako diri gulay sa sulod. Ato sa sagwa ang snow. Alright, there you go. Mapapicture ako karon sa mga snow. Okay, tama na ni nga gulay Okay, eksakto na ako sini. May harap pichay nagapamulak na gani. May harap ako nga labanos ba? Buwas ko lang ako ng mga labanos ko. Okay, para dari ko pamahinan ko ng pichay ko kay naggurutok dari ho. Ara, pichay. Tamo pa dahon sang kale ko. Purple kale. Very, ni siya, very healthy vegetables ang kale. Kumuson mo lang ni siya sa olive oil. Tag-asin. And then, you're gonna put some lemons. Apple cider vinegar, like the Bragg's. That's what I'm using for always. The Bragg's apple cider vinegar, mga palangga. So, pangwaon ko ni siya. Ay, siya kayo, wala sila nagkalapatay. Ang kale. Yes, I'm coming, Teddy. Nagadali lang ido ko. Anan. Ang kale, may damo ko diya kale. Gaway, tanan napatay ang akon nga kale, Damo siya iyakwan. Galagol ng ido ko ga. Tingalan, di siya kasi gusto niya masulod. Purple, ining kale ko may green man ako. Matanom pagani ko dugang. Kay limpyuhan namon, liwat ang garden namon. Kag pangliwaton, tanom. Nampisahan naman gani ni Kano kapang tanom. Kada adlaw may bastante na ko dibisan ginagmay lang nga gulay. Alright. Dahong kamuti ko, liwaton ko na napatay gid siya. Pinanguha na ni Kano ang ang pinanggabot niya na kay tanuman namon liwat na dere. Ara limpyo niya na, and then we gonna ang akon nga nga tanglad Ito may kale pa gali sa punta Oh Lord, kinsipo na ako sang bahara may kale pa ako di pangwaon ko pa ni siya. Green naman ni siya nga kale ara. Green kale. Kisa ginahimo ko lang gani ni siya nga chips. I-bake mo lang siya, tangan mo olive oil. Mapuslan pa man bisan pilang bato bilin Damo na ni kay ako man ang makaon. Oh, lordy, lordy. So magawas na ako diri sa amon na garden mga palangga. Ari na naman ako sa snow. And then I have to cover this and put back the oh Lord. Nan, magawas na ako mga palangga sa amon nga garden. Hari naman ang snow. What are you? Hold on, I need to close that again, Tari.
Hold on, Ted. Let's move this. Para mga palangga. I have to put this back, Ted. Where's my... Ginasipon ako, Teddy. You understand me? Hold on, I need to close this. Close it back so that... There, Teddy. You want to eat that? So, damo ang snow, mga palangga. Kinsipon man ko ba? Alright. Hello, Jane. How are you? At ano yung snow, oh? Winter's here now. Gloves and coats. La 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 lan la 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 lan. So amo ni ang snow diri mga palangga. Oh lordy. Come on, Teddy. Wala ka gawas ang mga manok namon kay malamig. Dalon ta bala kamot sa mga manok namon kung nagaano sila dito. May gulay na ako mga palangga. Alright, so amo ni ang snow diri sa amon palibot subong. Lot of snow right now here in our place. We are in Hello, Goteca, Nesfrora, may palangga. Hey, what are you doing? Tanawa ang amon nga, ano. Mga manok namon, tanawan yung mga palangga. O, gampang lang yapon sila, bisan snow, Teddy is enjoying the snow. He just keep running around. You like it? You like to play in the snow? Arang amon mga manok, mga palangga nga ilihawon. Ato naman diri sa pihak, ang mga nagaitlog nga namon nga mga manok. Tanawa, biskan daw ay man ni sila nalamigan man. Masulod bala ko diri sa ila, mga palangga sa manok namon. They are very nice. Okay, masulod kita diri sa amon. Amo ini ang mga tanawon ko base may itlog naman sila. Just stay over here, Teddy. Gonna stay here. You wanna get in? Okay, come here. Gusto yung masulod. Hello, Sir Villana. Hold on, I need to put this one over here. Okay, basi magalawas sila. What are you doing, Teddy? Don't chase them. Para mga manok naman ng palangga. I need to check kung may ano sila. Stop! What are you doing? Leave them alone. You need a bath, anyway. Check ko ang ilari pa di mga palangga. Check ko kung may itlog sila nga. May itlog nga na ano. Hold on. Dari ka maagi sini mga palangga. Dari na cotton. Oh, look at that mga palangga. May itlog sila. Tanawa o damo. There! I need to get this. Tanawan yung mga itlog mga palangga, oh. Nag-itlog, gali sila. Ilang kaong ko. Tanawan yung itlog mga palangga. Itlog sa mga manok. Damo, oh. Damo itlog nila, oh. 1, 2, 3, 4, isa pila ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 here. That one is fake. Ora pagid mga palangga, 9, 10, 11, 12. 12 ka itlog. Ito pa siguro sa piyakay. Butang ko sa bulsa ko. Tanawan yung palangga, oh, itlog. Wala pa nakuha. Gaya na, nakakuha man kami. Ay, may cellophane ako. Dari, sulod ko. Dari sa cellophane ko. So, isipon natin ang itlog, mga palangga. Eggs. Fresh eggs. Ang awon ng mga manok. Alright. We're gonna count it, guys. So, these are the eggs. Fresh eggs. Hello, Maria Chelly Barber. Kumusta ka, palangga? Ora, oh. Itlog. 1, 2. Itlog. Biskan gasno. Gapang itlog sila. 3, 4. How many itlog I gonna get here? Eggs. 5. Kita yung itlog mga palangga. Oh, brown gito. So this is the benefits of the advantage of living here in the country and having your own chickens. You're gonna eat healthy and fresh eggs. So, fresh eggs mga palangga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh my goodness, nabuka ang isa ka itlog. Nabuka, oh. Tanawan nyo may nabuka nga itlog. Daw lang anin pa, oh. Ara, oh, may nabuka nga itlog. 3, 6, 7, 8,
Oo. 8. O, tanawan yung itlog. 9. O, tanawan nyo, brown, brown. Tanawa. 10. I have 1 dozen of egg, mga palangga. Usually, makakuha kami dari tag ano. O, ara. Itlog, fresh eggs. So, I got 1 dozen for now. Hold on. Diba, si may naimpun din kasi may ara kami nga daw fake egg dari nga isa nga ginabutang. Hey, what are you doing? Ikaon sang isa ka manok ang iya nga ko. Ikaon man yang itlog nga nabuka. May itlog nga nabuka. Kuhaon ko na di kay basi pang tapakan nila wala. Oh, alright na mga palangga. How about this one over here? I think this is fake. We have 1 fake egg there. Alright, so I have at least 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12 eggs. You see that, guys? So amo ini ang ara itlog. Oh, nakakuha na ako itlog. So, libre na ang ako. Libre na. Paano ko na siya ibalik man? Oh, ibalik ko gali anay. Oh, there you go, guys. So, I'm gonna close it now. I'm gonna go to the other side. Kasi may ara pa siya dito. And then close this one. Hindi man kaayo lamig kay naka-winter jacket man ako. Hello, Sir Villano, Valencia, Duledo, Palanga, Loma, da. Morning sa mga manok mo. Hapon na diriga daw. Na oras man. So, alas 3 na. What are you doing? Why you are eating those? These are not for you. Arita, makadto pa ko di sa pihak mga palangga. Kay check ko. Kay magtimbang ini sila diri ang pugadan. So, gonna check in the other side. Wala diri sang manok nga ya. Wala diri sang itlog. Wala na sang itlog nakuha na ni ano. So far I got 1 dozen of eggs mga palangga. So mo ni diri ang akon nga pagpangabuhi mga palangga. Simple lang. Why you are eating those? Those are not for you. No? Go out. Let's go. Ora, mang snow sige lang gyapon snow. Oh Lord, I need to put dali ang mga palangga ha kay ibutan ko ang akon nga gloves. Oh, lordy, malamig. Hapon na diri daw, wala stress na yata eh. So, ara, nakakuha ko sa mga itlog. Nami naman ni siya ko, nagkakaon ako itlog, adlaw-adlaw, tagduha ka bilog. Alright. So, let's go, Teddy. You want to go out, guys? I have to open the gates. You might wanted to go out. I don't know if you want to go out. But then I just gonna let you go, chickens. Hey, here. Come on. Come on. Chickens, come on. Get out. You want to go out? Ding. Ding. Come on, guys. Ding, Teddy, let's go. Don't eat their food. What are you doing there, Teddy? So, ari mga palangga. Idalunta ka mo to sa tubang, ha? Orang manok, oh. Mga manok namon. So, amo na dito, may ara ako nga greenhouse. So, nakakuha ako sang gulay ko. So, may ara na ako nga itlog. Butang ko anay na mga itlog ko mga palangga, ha? Kagang ako nga gulay. Kale, pichay or bok choy. And then, I have some spinach too. Alright. So, okay na. May ara na ako nga sudan karon. May ara ko tilapia nga gidefrost dito nga dalag ko sa prituhon ko karon. Oo, kanami. Gani lang ga. Ayun pa na. Hello, Sheila, Bora, Australia, sa akong gwapa nga hinablos. Sige lang yapon snow. Kaling ba si ba na madanlog? Ako diri karon now. I want to show you at the front, guys. I just have to be careful in walking here. Kaya basi madanlog ako. Tanaw nyo ang Christmas. Ano ko pa dira o ara pa. I need to really slow down here. Walk slowly here, guys. Kay daw. So, may nidiri ang snow sa amon subong. Sige lang gapon snow. Snowflakes, snowflakes. Where are you? I gonna have to check our mailbox. Kuhaan ko ang mailbox naman. Kuhaan ko ang mga mails namon. So, tanawan nyo mga palangga. Karami isang snow. So, may niyang palibot diri namon subong. See the snow all over the place here? Ara. Kinasipon na ako sa lamig ba? Pero wala man ko kabatsyag sang lamigid kayo. Hello, Josephine Magbanwa. Good morning, good morning. Oo, palangga ni Glenn M. Lipora. Tanawan nyo. I need to be careful kay kaysa may mga salakyan nga nagaano.
I just have to check our mailbox kung may ara kami nga mga mails. O ara. Amani amon nga atubang diri. Oh, we have some mails here. Did you get this? Oh, look at that. To the order. Daw may kwarta ako nag-abot. Oh, araw. Na-check ko. Ay, ginawa mo ginakong kwan. Basta nagahimo daw kita sa mayo. Ang grasya, nag-aabot lang. Alright. Okay, so I got our mail. So, amoy ni amon kapitbahay. Dari mga palangga. Amoy nga tubang na amon dari. Tanawan nyo. So, tanumanan nila dari corn, hays. Pag summer, kag spring, ginahatag nila kami mga baka na sila dari. Nan. Ingat ka din dyan langga ni Glenn Lipora. Hinahinay lang ako dihay basi madalin. Asa ko kung madugangan niya kwanta. Alright. So, oo, naga-enjoy ako sa snow. Mahima ko karon snowman diri. Naga-obra pa si Kano eh. So, muna ang amon diri nga lugar mga palangga. Agko ako sang mails namon. Tanawan niyo mga snow. Aramon nga gamay nga balay dere. Ara. So kanami lang hinahinay ako dihe base karon kumadalin asta medyo madanlog. Lordy, lordy. Ha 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 ha. La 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 la. Snow. Winter is here now, winter is here now. Wear your gloves, wear your coats. Snowflakes are falling, snowflakes are falling everywhere, everywhere. Okay, masaka na ako mga palangga sa ibabaw. I need to really be careful. Going upstairs kay daw madanlog ang. Alright, so amoy ni ang amon subong diri nga winter. Sige gapon siya snow mga palangga. Oh lordy. I'm showing you around here the snow. You just need to be careful. Kay basi madalin asa ko diri karon balahaw. Alright. So there you go. Kay ano naman ako, arin ako sa deck. Oh lordy, kita niyo yung snow mga palangga oh. Okay, so may ara na ako nga itlog. May ara na ako nga arin ako sa babaw mga palangga. Tanawan nyo. Yun na tong akon nga ano. Oh, ang deck namon no, puno-puno sang snow. So mo ini diri ang snow namon subong mga palangga. La la la. So muli diri ang pangabuhi naman sa Amerika pag mag-snow. Perti kalamig. Alright, I just have to sana all magaling kumanta. Hindi man ay ari na ako diri sa babaw mga palangga. Kantahon ko naman tong kanta ko Kantahon ko naman kanta ko ha. Bago ako mag-close sa inyo mga palangga. Winter's here now, winter's here now. Get your coats, get your scarves. Have you made a snowman? Have you made a snowman? Socks and boots, woolly gloves. Winter's here now, winter's here now. Shorter days, longer nights. Plants and trees stop growing when it's cold and snowing. Stars are bright, chilly nights. Winter's here now, winter's here now. Rain and ice. You see the ice, guys? Rain and ice. Oh, Lordy. Animals are sleeping underground and keeping safe and warm. Safe and warm. Tara, snow. I just love the snow. Hindi ko man mabatsagan mga palangga. Ang lamig kayo. Kaya naka-winter jacket ako. Kita nyo. Tapos may harap ako jacket sa sulod. So, it's not really cold at all. May gloves man ako. And then, I have this winter hat. So, it's not really that cold, mga palangga. Hey, ara. Oh, lordy, lordy.
Ano, nagadanlog ang cellphone ko. I'm sorry mga palangga. Kaya nag-ano ate. Ayan. So, hello sa inyo dira mga palangga. Ma-live ako ya kay nami yan. Nag-live ka kisa sa ikaw lang di isa gahalo hampang. It's better. Okay. Ilo-ilo ang banwa ko. Ginahingadla ng favorite song ko gini na mga palangga. Matamis nga pulong nga kun namatan, hindi ko ikaw bulagan. Banwa kong nahamutan, ikaw ang gintunaan sang kalipayan. Ilongga akong agwapa nga nag-istar diri sa Amerika man nami magkiyay-kiyay. Ilongga akong agwapa nga nag-istar diri sa Amerika man nami magkiyay-kiyay. Mga palangga, happy winter lagi diri sa amon. So at least nakita ninyo ang amon diri nga sitwasyon. Ilongga akong agwapa nga nag-istar diri sa Amerika man nami magkiyay-kiyay. Lordy, malamig man. La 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 la. Matamis nga pulong nga kun namatan, hindi ko ikaw bulagan. Come here, Daddy. Come here, baby. Come here. Banwa kong nahamutan, ikaw ang gintunaan sang kalipayan. Ilongga akong agwapa nga nag-istar diri sa Amerika man nami magkiyay-kiyay. Bye-bye mga palangga. You take care, guys. Oh, it's so cold now. I need to get in now mga palangga. So that is how it is here when it's winter mga palangga. Halong-halong kamutanan, palangga, gid kamo ni Inday Ilongga sa Amerika. Ilongga akong agwapa nga nag-istar diri sa Amerika man nami magkiyay-kiyay. Love you mga palangga. Halong kay kita tanan. Nalamigan ako. I need to get inside now. Merry Christmas and happy, ano na ba ngayon? First day of December. Mga lipay kita tanan mga palangga. Give love its day because it's Christmas. And not only Christmas time, but all the time. Let us give and spread kindness mga palangga. I love you all. Mwah, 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 mwah.